Sumaday ni among saging so daghan man ang tato so among gipangkaon so usani ka parang sige mga nre planggana so aday na guys no inana ang taga bukid planggana jud ang ibutang kay daghan mo kayo ang uban gani nga daot man inana na so moday na nadaot na ang uban so moday ni guys so mukaon na dita ko mami saging. moday na ako mang so moday na guys so Saging mama. Hulot na di ay? mag Oh, nara? ano na Nahulog wala. so Ano ikaw pa nga? Ah. Ah. ano so moday ni guys nagkuha na data so ato na yung kanon nagkuha ta ha dara ano po ano butang wala dami kaya so inali kong kaon ug saging dali ro kayo guys Naba akong mama guys, sumaday na guys, so. Taga-bukid yun na akong mama. Taga-bukid sa niya. Lula nga. Bye-bye, thank you for sharing. I love you all nga. Tada.